Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Hala, oy! How thoughtful naman. Thank you, Miss Babes. Ayaw pa salamat, good. Uy, magpasalamat yung kuno. Cellphone good ni. Parehas kita. Og si Franco to asad. Plus, doon na pa siya sapatos. Ikaw gyapon ni hatag, Miss Babes. Yes, Chris. Akong gitagan si Franco. Miss Babes, imo yung nagkaroon si Franco no gikan na ako. Oh, Chris, Mag-unsa naman lang ko. may relasyon mong Franco, Chris? Miss Babes. Imo ra siya. Wa ko interes kang Franco. Naidagang nagtinguha na ko. The wheels, professionals. Miss Babes. Dili ko managinot sama kang Franco. Miss Babes. Mas mayo na mo prangka ko ninyo. Para dili mo mahiubos na ako. Okay ba, Chris? Salamat kayo. Klaro lang, be. May relasyon mong Franco? Aw, what noon? Mao ba? Miingon manggug ka nga ako sa ilang kato nimo. Unya, wala mo relasyon? Ay di manggod. Nga ko ba? Di manggod ko gusto nga ha? Pawa siya na ako. Dili mauha si Franco nimo, Chris. Imo ra gyud siya. Pero, unsaan man mo pag-angko niya nga wa man ka may relasyon? Panikamutan yun na ako, miss. Nga maangko na ko ang iyang kasing-kasing ug pagtagad na ako, ha? Paningkamot, Chris. Yes, miss. Naglipog ko, Andy. Nganong mga angkon man si Chris kang Franco nga wa man rin sila relasyon? Ay, pamasin lang tong iya, Miss Babes. Uy, Looy, sad. Langkaton ko nun ako si Franco. Ngano ko taon? Si Franco, gyud. Miss Babes. Ikaw, Andy. Kamati ko na ba ko nga action sa kagselos ni Franco? O sa may pagtuon mo? Mupunit kong Franco? Sorry, Miss Babes. Dili pud in town, uy. Gihimo ko lang siyang driver. Sorry kaayo, Miss Babes. Samang ka, mo report na ka ugma. Yes, Nay. Report lang ko, Nay. Trabaho lang ko. Maiko ko. Tagaan ba ko sapatos o cellphone? Mo trabaho ka. Og buhatang akong giingon kanimo. Sa tanaw lang ako, Nay. Sabad di oy ag tanawa oy. Buhata, pulpul gyud nimo eh. Nay, maniid lang tas panahon. Tas gyud do. No retreat, no surrender. Kaya maniid lang tanay. Takmo ta ng imong kalaki. Bida, eh. Basta ako. Magdasig gayud ko kanimo dong. Nga buhaton nimo ang akong gisugo aron mo asinso taning atong kahimtang. Ikaw ragoy bugtong na akong paglaom baya dong. Pinaagis imong dagway nga very exotic. Ano sa exotic, Nay? Igsoon sa itik. Bida, wata mo kumika lang na yung bida sa dinoon, eh. Maumang gani, trabahoan ng akong gimando nimo. Uy, kinsa man yung nanawag? Hello? Hello, Andy? Oh, Chris. Ikaw din eh? Mo na akong bagong number nga gigamit sa akong bagong cellphone nga hinatag ni Miss Babes. Mao ba? Okay. Ang ako mo lang gihapon eh. Nahuwasan ba ako sa kabalakan, no? Kalabot kang Franco, Miss Babes. Bisan ako. Di siya mo patol. Di ko no siya mo patol ni Franco. Maupitaw. Pero, nasakitan na sad ko. Namiingon siya nga, naidagang professional nga nanguyab niya. Di wheels ko, no? Bitaw, mo bitaw? Nasuta na ako nga. Mugawas yun iyang kamaldita. Imagine! Dili siya managinot kang Franco. Mo sa na yan sulti na ako eh. Ingon man ka ha. Pero, uy, asyo lagi siya flirt kang Franco. Na di masabot usahay ang kinaiya ni Miss Babes. Driver jud kuno si Franco niya.
Mao gyud. Mo ang ingon. Driver lagi ko niya si Franco. Aluoy sa ko ni Franco, eh. Kalabos sa sinultihan ni Miss Babes niya. Oh, Chris, oy. Pero unsaon ta man, di man ta makapugong niya. Pero Andy, badlongan ang pangasoonon ni mo, ha? Sa? Oy, badlungan sa nang pamanhuno ni mo nga si Franco ha. Ayaw sig pabugal-bugalan ako. Basi badunggab pa nako siya. Unsa? Giyon sa mga sa pagbugal-bugal, ha? Giunsa ka? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pangutan siya, giunsa ko niya sa pabugal-bugal. Hiyamat ragod. Kamao mo bugal-bugal si Franco nimo? Taas mo siya respeto nimo, buwan. Ah, pangutan lagi, paraw to. No, sige. Pangutan una ako. Oh, psst. Oh, uy, sis babes, nakita na ko nga. Nangubo siya siyang tanom. Oh, abi na kung di ka mo to nga. Duty na ko. Mayo hinuon. Miss Babes, abi na ko, Usbi. Ako yung Miss Babes. Ayaw na. Ako lang. Ayaw. Di man taka tamang lakaw karon. Ako lang yung Miss Babes. Aribi, abi na ko, Usbi. Okay, sige, good. Dera, oh. Salamat. Panungot kag maayo, Miss Babes, oh. Ang. Sawa pa man ko mamisbis sa mga tanom, nag-exercise man ko gikan. Amo ba? Kanang naa sa liguranan nga tao, ili mo na. Kadiyot, kuha ko, ha? Nagdagan nga ni kuha sa kong towel. Ikaw ba? Ipaughang singot sa imong buko-buko kay makadaot na nimo. Onsa? Bati nagmaughang kag singot sa buko-buko, lagmit nga ubuhon ka. Salamat sa pagpahinomdom. Uy, murag iuhaw ka no? Giuhaw gid ko. Mao lagi, tanaw na ko nimo. Murag iuhaw. Nakatandaan Kuha kag tubig ha, bugnaw. Sige. Pabot lang, abog likod na. lang ka diya. Kuha kag tubig. Yamatra? Kiserpisyuhan gid ko ay. Nakonsensya tingali. Nagihatagan akong sapatos ug cellphone. Salamat ha. Salamat. Salamat ay. So, punan pa? Ayaw na, okay na. Trabaho lang ni ako. Mula ka ko karon. Okay. Pero ay paglakaw. Muadto mo ko sa bangko. Ay, lagi paglakaw. Nganong dili man nga naamo ko'y lakton. Oh, naunsa mo ko eh. May sakyan na magabulakaw di ka. Di ka maglakaw, di ba? Karaan. Karaan bitaw. Okay, niya na ta. Ay, sa pagawas, ha? Unsa? Bilihan Ano ka. Yun na. Okay, pwede na ka mo gawas. Okay, isira na ko. Musod ako sa bangko. Ay, kadiyot lang. Init kayo. Payungan ti ka. Ha? Magpayong yung ka, kay init kayo. Tingalig, hilantan ka. Yamat ragod. Ayaw pala, Bi Franco. Basig magpangita ko, ani. Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.